Tag-iya sa mga binuhing hayop nga namatay samtang gisakay kini sa usa ka passenger vessel nakigalayo na sa Department of Veterinary Medicine and Fisheries. Niyang report ni Femery Dumabo. Patay po lahat ng karga namin. Ang mga irog-iri nga naamatod pa sa sakinan nga sakay sa barko gikan sa Luzon padung sa Kabisayan. Base sa video nga nakita ni Dr. Alice Utlang, Cebu City Veterinarian, nga posibleng heat stroke ang hinungdan sa kamatayon sa 23 ka hayupan, 16 ka iro ug 7 ka mga iring ang nahimutang sa sirado kaayo nga dapit. Niadtong weekend aduna matod pa ni kontakan Dr. Utlang nga nagpaila nga usa sa mga tag-iya sa kahayupan. 6 ka iring ug 4 ka iro nga ipapa-deliver unta sa Bohol. Ang nikonsulta kaniya sa unsay angay buhaton. Advice ni Utlang sa tag-iya nga ipablatter ang nahitabo. Ug bisan pa man nga nipasalig matud pa ang transporter o shipper sa mga hayupan nga bayran ang tag-iya, gikinahanglan usab kini nga iduol sa Animal Welfare Division sa Department of Agriculture. Transporter, akong tawag na transporter or shipper, rehistrado ba siya sa Bureau of Animal Industry, apil ang sakyanan kay base sa balaod sa Republic Act 8485, walay i-allow nga mokarga og mga hayop nga dili rehistrado. Siya pud mismo nga magpadala, magtransport nga dapat rehistrado. Dugang ni Utlang nga himo na usab sila og ilang pakisusi sa nahitabo. Ang team sa Cebu City Vet ang moduol sa shipping company alang sa dugang kasayuran ug masuta kung kinsa ang sad-an sa kamatayon sa mga iro ug iring. Kay posible matud pa nga wa gideklarar sa shipper nga adunay mga pet sa sul sa sakyanan nga sakay sa barko. Lakip na usab kung aduna bay mga saktong dokumento sa pagtransport sa mga iro ug iring. Nausab policy matud pa nga kinahanglan og komportable ug air-conditioned nga lugar sa barko ang mga hayupan. Kay sagad kanila ang dali gyud mamatay tungod sa grabeng kainit sa lugar o way proper ventilation. Even dito pa sa area of nga gigikanan, no? Dili na isyuhan og shipping permit o veterinary health certificate kung walay klaro nga gibutangan. So kung na-declare na niya pagkahuman wala na tarong niya og dala. So pwede siya mapailan gyud og kaso. Uban ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.